palihubang lingkod, sa introduction sa pasiuna, gipainuman kita nga ang pagtuman sa napulo ka sugo sa Dios may hinungdanon. Apan adunay mga sugo nga kung atong pamalandungan labi na atong Ginoong Jesucristo nagsugo, mingon siya gipanguntahan na siya unsay pinakamahinungdanong sugo, ug mingon siya higugma ang Dios labaw sa tanan, ug higugma ang imong isip katawo sama sa imong kaugalingon. Nadungog nato ang kasagaran nato na sayran nga ang pagtulunan ni Jesus sa bungtod or the Sermon on the Mount. Kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Mateo, mao kini ang sentro usab sa iyang Ebanghelyo. Kinsa ang malipayon, ang balaan, ang bulahan. Apan kang San Lucas gihimo kini ni Jesus sa patag. Nadungog nato nga sadyang hilugsong na sila at sila sa patag, gihimo kini ni Jesus, gisangyaw kini niya. So mayon ka kisay husto, pareho husto. Kaya ang audience ni Mateo, according to Mateo and according to Luke, are different audiences. But in this particular case, Jesus was speaking to the crowd, but also to the disciples. Mitanaw siya sa iyang mga tinunan, lumingon siya, bulahan kamo kung kamo kabus. Kay tinuod man bulahan ang iyang mga tinunan, kay mga kabus man sila, mga yano nga mga mangingisda. Bulahan kamo kung kamo gigutom karon. Kay tinuod man sila gigutom. Kaya naguban-uban man sila kang Jesus nga walay daghang pan nga panghatag sa iyang rally o sa iyang gathering. Di ba na may mga nakita nato nga dako kayong gathering pero daghan kayong pan, karton-karton. Pero si Jesus wala may pan. Kaya gibuhat ni Jesus, gipadaghan niya ang pagkaon nga sa mga tao, ug ang mga tao nagdala og galingong mga pan na sa ilang mga bulsa. Gigutom sila, bulahan kamo nagilak. Kay kamo malipay raw niya. Dili lalim ang gibuhat sa mga apostoles, kay gibiyahan nila ang ilang pamilya. Kinsa man ninyo dinhi ang malipay kung biyahan ninyo inyong pamilya. Moadto mo abroad manrabaho, maghilak mo, namo sa barko. Ang mga apostoles kay ilang pagpakiguban kag Jesus bibiya sila. Pansamantala sa ilang mga pamilya, kay aron lamang isangyaw ang maayong balita, aron lamang makakatuon sila sa ilang magtutulo. Bulahan kamo kung ang mga tao nagdumot kaninyo ug nagsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. May numdum ko nining pagsalikway ug pagbugal-bugal. Siguro na sinati ani sa mga pipila ka mga padi, mga madre nga gisalikway sila sa ilang pamilya. Gibugal-bugalan sila sa ilang mga tiyo. Example sa ako lang, ingon ko musulod ko sa seminaryo. Ningon akong tiyo, unsa nabuang ka? Di ba bugal-bugal man ang nabuang ka? Kaya nasayon man siya nga maayo ang akong posisyon sa National Irrigation Administration, engineer, supervisor na ka, Pero tama po siya, kaya ako mga classmate nang retire man ng mga direktor, tulog ka buo. Dato naman sila kayo karon, dagan na sa kanan ng mga maayo man lang kahintang. Sa tao, panglantaw sa tao, ingon gud siya nga nabuang ka na. Unsaon naman ang imong pamilya nga imong gisuportahan? Unsaon naman ang imong igsoon nga imong gipaeskwela? Kaysa tawag tagbuang-buang, labi na kung atong gituuhan, gibarugan, mao ang kamatuuran. Mao na usay kalibutan, magsalikway ka nato, magbugal-bugal ka nato.
Ingon na kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini may tabo, ug pagsayaw kasadya kay dako ang ganti. Sumura pag isultihan ni Jesus. Okay lang. Apan ipadayon siya kung kinsa ang alaot. So the opposite of what he said, alaot kamo kung mga dato kamo kay nabayaran na kamo or nasatisfy na kamo uban pa. Gusto na ko kining pamalandungan sa nahitabo sa usa ka magtutudlo nga nangutana sa duha ka tawo o nag-asoy sa pangitabo sa duha ka tawo nga nagigugmay. Di ba ugma Valentine's Day man, no? Kinsa may na-inlove din sa ato, taas sa kamot. Na-inlove ba? Naigugma. Why naigugma ninyo? Sa man yung mga anak, kadaghan yung anak, wala mo ginigugmay. Pamarog mong tanan katong in love karon. Tidog. Palakpakan na to sila kanang in love. Oy, in love boy. Palakpak na lang, palakpak. Mabitaw na nga, yung ganit ang in love. So, mga roses, nanamagyan ng mga regalo, nanamay mga yandam, sa ibuhato ninyo uba, para malipay yung bana, malipay yung asawa. Duha ka tao nagigugmay. Pwedeng mag-asawa, pwedeng amahan o inahan, pwedeng anak o inahan. So, in love. Kay, wala tamang in love kaluoy nato. Huwag yung tamay gugma. Pero in love sa Ginoo. Palakpakan na to, nag-love sa Ginoo. At, anan. Okay. Very good. So, katong duha ka tao, ingnan niya, this is the lesson of love. Yan siya. Kung na-love yung ganiya, babae, lalaki, bayot, bakla, umuyo. Ulitawa man ay kaso kay love na yapon. Kung na-love yung ganiya, nasayod ka unsay makalipay niya. Sayod mo unsay makalipay sa inyong higugma? Wala. Palakpak na sayod mo kung unsay gamay rin palakpak. Wag gid sila masayod unsay makalipay. Sayo naman na ay pangutan dahil ninyo unsay makalipay ni mo love. May mo bana. Kabalo na ka ay. Dayan. Apa dalang ikaw pangutan na mo nagindot sa gayud nga pangutan mo nato. Nabalo na ba mo unsay makapasakit sa inyong higugma? Kabalo mo? Palakpakan na nato kung kabalo mo. O kay kabalo man mo, Brad, anhidin palihog. Tagay ko example unsay makapasakit sa inyong higugma. O mas kinala lang tindog. Nga palakpak manggayon ka kapalo ka unsa gyud. Usab na lang imong palakpak. Usa may makapasakit sa imong nakaisawa. Nakaisawa wala na. Bana o bana. Nakay mga anak, nakay anak. Sige, sa may makapasakit nila labi. Example lang. Para konkreto. Dili na magstorya sa hangin. What will make them feel being hurt by you? Microphone. Tindog, Brad. Unsa man, adili ka kay pas. Mura ba sa sugal pas ako. Kini si ma'am. Unsa may makapasakit na kay bana? Asawa? Unsa may tanaw ni mga makapasakit sa imong bana? Di ko kadungog kay bungol man ko tigulang man 65. Dudul. Unsa man ma'am? Unsa may makapasakit sa imong bana? Dudul lang ko kay bungol. Dili ko magsiya pasabuti ba? Lapakan na to si ma'am. Ingon siya, makapasakit niya kung dili mo uli og suyuyan bana kinaglaag. Og at the same manner nga kung siya maulahi uli nga wa kabalo yung man masakitan. Tinuod na. So at least nakabalo kung siya makapasakit.
Sa mga anak, kabalo ko sa makapasakit sa inyong mga anak. Kung kamo mga ginikanan nga dili maminaw, sige lang mo pangasaba. Biski na tinuod ng isulti sa anak, moingon dili tinuod, kanang wala bitaw pagtahod o pagpaminaw sa mga anak. Ikadua, masakitan yun ang tao kung i-reject siya. Diba? Dagang kay stories of rejection. I am rejected by my boss, I am rejected by the priest, what you put tagas pahi, wag tagana. Rejection. It's a feeling of hurting feeling. So if you really love someone in your family, in your relationship, kinahanglan masayo ta unsay makapasakit. Kaya nasayo ba mo unsay makapalipay nila? Taganan mo nag-diamond ring, taganan mo nag-ausela, o daghan-daghan lang mo nag-alawas, mga bata, lipay ka na, taganan mo cellphone, mga material things. But what is it that really hurts you? I have heard a lot of complaints from mothers, from women, from wives, na they are being taken for granted by their husbands. In making decisions, they are not even asked or acknowledged or recognized. Hurting experiences are experiences when we are nobody. We are not being listened to. We are not being taken seriously. We are not respected. For example, if I say something hurting to a woman, it also hurts the whole women in this community. You do not really love the women. If you are angry with one woman and you are saying bad words against woman, then you are not really in love. And that is why when we say love, that's the question being asked. Do you really know what makes your love or beloved feel hurt? This is a very good question, for tomorrow is Valentine's Day. When you give flowers, when you give all gifts, when you give time, especially time to be with your beloved, or mag-date ba mo sa Queensland Hotel, sa mga biglang liko, mga maguyab, biglang liko, uguban pa. You know, the most important question I will ask you, if you really love him or her, or your children, what are the things that you are doing that is really hurting them? And this is what our Lord Jesus Christ talks about the gospel. Nasayon si Jesus kung unsang gibati sa usa ka inahan nga nawad ang anak, namatay, pwedeng natural death, pwedeng itukhang, pwedeng aksidente, pwedeng napagkamalan. Jesus knew very well what it means to be a hurting woman and a widow, and that's why He healed ang napatay nga bata nga anak. Nasayo si Jesus kung unsa gibati sa usa ka sanglahon ug usa ka kitongin sa Tagalog or leper nga being rejected by the community o magpalayo and separated from the community. Sama sa COVID. When sa kasagsagan ng COVID, marami po sa atin ang nahiwalay sa kanilang pamilya. Hindi mo pwedeng dalawin, hindi mo pwedeng dalahan ng pagkain. Nasa hospital alone. That was the most painful experience of both the victim or the sick person and us. And so Jesus knew very well na kung sila ay nilalait-lait dahil sila ay sumusunod sa Kanya, or they were following Jesus, alam niya, for the sake of me, you are being ridiculed, blessed are you. Hindi dahil sa ikaw'y mahirap, hindi sa ikaw'y dahil nag-umiyak, hindi dahil sa ikaw'y maraming pinagdadaan ng kahirapan, ngunit dahil sa Diyos ay kasama mo. Mahal na mahal ka ng Diyos. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Siya lamang ang tanging inaasahan mo. Siya lamang ang tanging magbibigay sa iyo ng hingpit. Hingpit na kalawasan. Siya lamang magbibigay sa iyo ng
kaligtasang hinahangad mo. Meaning to say, if God is with us, a God who understands, who feels, who knows deeply what is happening to us, and then you entrust yourself to God, you rely solely in God, then you are blessed. But even though you are very rich, dato kay karon, apan walay Dios sa imong kinabuhi, hakug ka, o kanang imong bahan di kinawat pa, kinurakot pa na nimo. Daghang kay mga nangurakot sa atong katilingban, you will not be blessed. You are cursed. Alaot ka. Kay bisan pa o ang imong lungon, usa ka milyon, ang imong lugnanan, 2 ka milyon, ang imong balay, 10 ka milyon. Apan, nagsalig ka sa imong kwarta, nagsalig ka sa imong popularidad, nisalig ka sa kinawat ni mong kwarta ka bilyon-bilyones dollars, alaot ka. Mauna ang gisulti sa Ebanghelyo, wala magpasabot nga okay ra o publika. Wala magpasabot o nagisud ka okay ra. Dili ka na mao ikabubuton sa Dios. Apan kung anakas niya nga sitwasyon, ug ang Dios imong gisaligan, ang Dios imong hinabang, ang Dios lamang ang imong kaluwasan. Kay sa gingharian sa Dios, magkatawa ka. Dili ka kapus. Mga igsoon, the Sermon on the Mount is the centerpiece of the teaching of Jesus according to Matthew. Ang gitudlo ni Jesus, mao nga sa mga panahon nga ang kalibutan nagsalikway kanimo kay nisunod ka kang Kristo Jesus, mituman ka sa iyang mga pagtulunan, imong gisalikway ang daghan kay kwarta nga ihatag kanimo karong eleksyon. Isalikway nimo ang mga popularidad, isalikway nimo ang presyo o gahom, kay mituo ka nga ikaw ang Dios lamang ang imong gisaligan. Mao siguro nga nindot kayo nga pamalandungan nato kini karon. Bubulahan ug balaan ka ba kay ana ka sa grasya sa gahom ug gugma sa Dios? O alaot ka ba nga bisan daghan ka kwarta, daghan ka sakyanan, daghan ka kwarta sa bangko, daghan ka investment, inila ka apan nagasupa ka sa napulo ka sugo sa Dios, ayaw pagpamaka, ayaw pagpangawat, nasayod ka sa napulo ka sugo sa Dios, alaot ka. Pwedeng sa kalibutan, inila ka, apan sa gingharian sa Dios, alaot ka. Asa may ito piliyon, bulahan ka sa mata sa Dios o alaot? Bulahan ka rin, 80 anyos ka, 90 anyos, pero sa gingharian sa Dios, forever. Walay tuig, kay ang kapagkabulahan o balaan, wala may limitasyon. Palakpakan nato ang atong Ginoo sa pagtudlo. Sa pagtudlo ka nato nining lisod nga pagtulunan nasayod ko lisod. Kaya ang temptasyon sa kwarta, sa dungog, sa gahom ana kanunay. Wala kinahanglan gyud nato ang hinabang sa Dios nga makasalikway kita sa tanang temptasyon. Ilabinan nining panahon sa temptasyon, nining panahon sa mga fake news, nining panahon sa mga kasinungalingan na ato kanang pamalandungan gayud kanunay kung tinuod o bakak. Mutindog na kitang tanan karon